July ang buwan sa mga persons with disabilities. Gibuksan na si Maris Puyo sa detalye. Karong buwan sa Hulyo, gisaulog sa Sugbo ang Persons with Disabilities Awareness Month. Ug niadtong Biyernes, formal kining gibuksan sa Cebu Provincial Government kauban ang Ayala Center, Cebu. Dala ang temang Breaking Barriers, Opening Doors tumong sa proyekto ang pagpakitag respeto sa PWD community. Lakip sa mga mitambong si Vice Governor Agnes Magpale ug ang mismong misuwat sa PWD Ordinance nga si Board Member Arley Sitoy. I want everybody to know that the PWDs have the soul, have the competence, have the drive to be responsible citizens in this country. Gawas sa programa, dunay mga exhibits sa Gualandi Volunteer Service Program Incorporated, Down Syndrome Association of the Philippines Incorporated, ug uban pang mga organisasyon sa PWD. Alang sa Sun.Star Pilipinas, Maris Puyo.